Dinis atong kinabuhi na kinahanglan ta og higala. Amen. Subo kayong palandungon sa mga tao, kung ikaw wala kay higala ning kalibutan, maglakaw kang wala kay kasumbungan. Apan diya sa Ginoo, ang pinanggipulong sa Ginoo, ang pinag-iisip sa Dios nga higala, kadto lamang nagatuman sa iyang mga sugo. Dili ka mahimong higala sa Dios kung dili ka makahibalo. Unsaon nimo pagkarelasyon sa Dios? Pinaagi rin siyang pulong. Unang simbaho na to, ang Dios pinaagi diha siyang pulong. Dili ka makasimba sa Ginoo, dili ka mahimong higala sa Dios kung dili ka motuo sa pulong sa Dios. Ang Word of God mao ang prueba nga makatuman o maduol ka sa relasyon nga to sa atong buhi nga Dios. Kining pulong sa Ginoo maong mapa unsaon na to pag-adto o unsaon nimo pagsimba ang Dios nga imong higala. Amen. Kung higala ka sa Dios, nahibalo ka unsay plano sa imong higala, mao ang Dios imong kinabuhi. Tungod kay ang si Jesucristo miani sa kalibutan, nagasultis ka maturan ug atong nadunggan pinaagi siyang pulong. Amen. Ug ang pulong Juan 1:1 ang pulong uban sa Dios, ug ang pulong uban sa ang pulong Dios. Amen. Sa sinugdan wala pay bisan unsa apan ang pulong Dios ug ang pulong uban sa Dios. Muna sa atong kinabuhi, dili mahigala ang tao kung dili mo basa sa pulong sa Dios. Amen. Nan unsaon man ito pag-angkon sa saad sa Dios kung dili ta niya manghimong higala. Amen. Ang pagpanglagad sa Dios kanang dunay prueba, dili lang faith, kung dili duna kay buhaton aron maangkon nimo ang butang nga imong gitingwa nga mao kanang ganti sa kinabuhing walay katapusan. Unsa ba ilhanan sa mutuo? Duna kay buhaton. Dili lang pwede ka makatuo nga magalingkod lang kay Igsoon. Dili ka makadaig sa Dios kung dili nimo iisa imong kamo. Sa ato ba ang pagtuo, duna kay buhaton. Apan usay sa atong pangalagad sa Ginoo, daghang kay tag mga problema nga usbonon sa atong kinabuhi. Muna atong inventoryohon karon 2026 nga kung unsa ang kulang natong miaging tuig. Salamat sa Ginoo nga karon 2026 dili na mao kita karong nagbarog kundi tinuod na ta nga daw natay gugma, ano natay pagtuo o ano natay pangabuhat. Dili magpabilin lang ta sa magalingkod Igsoon. Kinahanglan mo tubo ang atong pagka-Kristohanon. Kita huwag tang mga Kristohanon kung wala kong masayop ang pulong Kristohanon, sumusunod ta ni Kristo. Amen po ba?